Subay sa pagbukas sa klase sa pampublikong tunghaan karong Setyembre 13, BFP Talisay misusi sa kaandam sa mga eskwelahan sagad sa sunog nga natala sa syudad tungod sa mga unplugged nga mga gadgets. Ang report ni Femery Dumabo. Nasusi na sa kabumbiruhan sa Talisay City ang 44 ka mga pampublikong tungaan sa syudad sa Talisay. Ilang gisiguro ang kaandam niini bisan kun kasagarang anaa sa eskwelahan karon mao ang mga magtutudlo. Nami mga nakita nga mga deficiencies and defects, but kuan lang kayo siya dali ra gid kayo sa ma-address. But ang mong importante gid nga ma-evaluate nato, ma-inspect nato, ma-assist nato kung unsa pay kulang sa eskwelahan. Suka dinero ning tuiga nitala ang Talisay City Fire Station og 13 ka mga alarma sa sunog. Samtang nakita nga dakong tabang ang halos kada adlaw nilang rekorida aron pagpahinumdum sa mga mulupyo nga magmatngon. We go into virtual classes and of course seminars and trainings. So usa sa among ipanglantawan kanig yung mga kuan, kinig yung kaning mga internet wifi or router. Samtang ang kabumbiruan og fire volunteers sa Talisay nagtampo-tampo aron itabang sa kauban ng fire volunteers nga nabiktima sa sunog sa Dakbayan sa Sugbo. Uban ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.